bagay na kay ilakikin doon na yan. Sunod pangan idungan ang namo. Ang ilungan ninyo. Dagan sa bisita. Mga tao na. Iya pala. Laos mi guys, lakikin kay wala pa sila kaluto dito. Kay ispiras pa man karon. Mao nang Kamulo ba? oh, kamulo pa sila. Luto niya. Ilakikin daw na siguro iluto. Laos yan to guys. Mamistahay, di ba? Di ako karon guys, silang Auntie Belma. Tapos na ay gwapo guys. Hey! Ano, taga-Laberdad. Taga Laberdad. Ang sa'yo yung pangalan? Randolph there, Randolph. Gwapa. Gwapa. Gwapa! Kaya guys. Kauban sa among kuan, grupo. Gawin. Asa. Asa ang kaon to. Asa ang pista to. Diara guys. Papaklaro ba para kuan? Diara guys na ako'y nakaila din si Randolph. Ay Randolph sa to? Gadot. Randolph Gadot, taga Talisayan, Misamis Oriental. Wala bismission. Google Gym na. Google. Di mo na rin priyak. Ako, inanak ko na dua ko eh. Di ba alam kung sino? Di mo na ba? Kaya yung sabaw. Ay kakuan. May tao naman inay. Guys, mga unami. Okay ra ka? Ayan, okay na siya guys. Ngayon, unang subo sa kanya. Hey! Ayan na kayang paningin. Anjing na, ito rin, ripple ba? Aray, ding. Naantay ko ba ito yung hilog? Na tingdo na nga go. Dito, wala. Bang. I-vlog pero, ano yun? Sagot siya. Okay na ka? Ha? Parang ba? Ha? Okay na, okay. Tuwa Rico, Enrico. Nasuko na ka? Pa? Wala pa. Dili sa kanya. Ha? Diyo ko ba naman sa Pero nahigugma na ka? Ay, bang. Wala pa sukat. Wala pa sukat. Guys, wala pa sukat nahigugma. Pagkakaliban na rin yata yun. So sa ito pa, wala kay Iyab. Guys, wala siyang, jowa. Wala siyang jowa. Baka ako pa. Hey! Mama ni mama din. Walang juwa pero may Hey! Mama isa insect lang isa kay. Sweet kay mi ante? Hoy, ang Sweet isa. kay mi? Japanese, ang isa kay insect. Japanese kulog chick guys. Hoy, kamu na ba? Hello! Abi mo. Abi mo. Abi mo.
nalipay ko nakita. Ano? Ay, mo ni kay giyon ka na ako nag sa lipod. Ayun, nalipay ko nakita. Ang baby nag-inom sa Sprite. Happy Pista! Ay, Aling Duray. Dito na ako, single, walang sidecar. Kung magustuhan mo ako, mamahalin kita ng tudo. Ha? Apa guys? Sige na pa si layo pa na sila yan. Kisat ang motor. Na lagi. Diara guys. Doon na pud mi sa among panagbuan. Nas si Roxanne nakauli wala. Banga to. Di ka kuan maklaro ka dito sa kuan. Ayaw kayo nagapariban, doon ba na Mali guys, kaya ano, rebanding kayo. Oh. Akong classmate nga kinagwapahan. Morning ban majorit sa una sa high school. Oh, ban majorit sa una sa high school guys. Ato, gup-gup si, yung bata gup-gup sa imo. Asa? Gup-gup. Nga nagkup-kup makasaka. Tutoy ka. Lagi ato. Kaya guys. Hala, tagay. Uy, asa magpanda na, pare Roxanne. Ala, kanak. Lapit gamay. Sige, ang kana ipaubos na Roxanne. Ay, kibot mo ko na. Yan guys, ang akong classmate na kinagwapahan. Gikan ni Japan. Bitaw, taga-kuan siya guys, taga-Tipuluhon, Balingasag. Saan ko pala ito Balingasag or kuan? Claveria. Claveria na? Claveria, Tipuluhon. Yes. Mga bisita nila. Sana uli. Isa ko mo. Si Si ate. Taga Tipuluhon ni sila guys, Claveria, Misamis Oriental. Sige na, Jimby, ali na Jimby, kay mga unta. Oo, kira linauya. Kaon maganmig, dili ingo nato. Ali na Jim. Ali na Jimby. Sige na, Maricel. Kira guys, ikaduhang balay. Among gipamistahan. Tapos si Jimby, nikaon na siya. Ako kaon na pud ko guys. Tingani ni among life diri sa bukid tunay pesta, mamista sa kasilinganan sa mga kaila, sa mga ayaan, mga uyuan, sa mga kaila, sa mga classmate, unsa pa. Alright. Another kaon na po guys. Eto guys, mga onami. Baka kita na tayo ang for good. Ay lang sa sabang kaya nakabata ng makabata. Dala mo ng speaker dito, isa ako, hindi ako, dala mo. Uy, motor tagi. Nagluto ko sa humpa nila guys, kaya kisa sa amo. Dahil ako bisita guys, so, Nagluto pag humba guys. ang timpla kay asin, bitsin, So makakaon na pud mi karon. may lunglik. Yara guys. Nara niluto humba. Wala pa naluto guys.